mo siya asukar. From Iligan City going to Marawi City mga kabisaya, ang first municipality nga atong makita is ang Municipality of Baloi. Ang Municipality of Baloi kay part pa gina siya sa Lanao del Norte mga kabisaya. So mura ra gina siyang igsuon gamay sa Iligan City. So no need to worry. Aside sa part pa siya sa Lanao del Norte, dira sa Baloi, daghan king mga kampo da mga kabisaya. So dili jud mo angay mabalaka kay very very safe gid ang lugar sa Municipality of Baloi. Og aside pa gid ana mga kabisaya, diri ninyo makita ang pinaka famous nga delicacy sa Maranao mao ang dudol. Ano siya, broa, tamo. Broa, Ano siya, tamo konse. Ano siya, lokates. patis. Ano siya, amek. Oh. Ano siya, apa. Ano, pinepe. Pinipig. Oh, pinepe. Ano siya, tiatug. Yatog. Oh, tiatug. Ilasad. Ha? Ilasad. 100 din siya. Oh, lami. Ano siya, 50. Ano maayo ko way sudlanan. Oh, So kani ang dudol. dudol. Pila ni? 500. 5,200. Wow. Ning kani 100. Kani Ang siya, isa? Oo, kani siya, 200. dako ba? Asay mo, ana. I-try na to ni. Ngayon na lang kay para matry na tong isa. Select. Dudol. Wow, chocolate? Hindi, kaya itong man yung sunod. Kaya itong bugas, pilit o bugas. Okay. Wala siya Nga, ikuan. Okay, try na. So, this is dodol. Tag-5, 200. Try na to guys. First time pa ako makatry sa Dani. Dara, di ko So, na inom. ay, thank you, te. So, inaani rin siya pagkuante. Nara, kuha ng tanan. Ay, mukha naman na siya, no? Abi na ko siya, mura siya moron. Abi na ko na itabliya. Wala din itabliya. Walang luto sa Maranao. Luto ni siya sa Maranao. So, mura, mo siya asukar. Asukar na siya nga gikuan, Basta bago dili na. May plus na lang. Lami. Lagi ko siya buron. Lami siya mo siya na itabliya ba? Bugas lang ni siya. Itong mga bugas. Itong mga bugas, pilit, bugas na pure, original na Tapos ang bugas. sugar, ani kamay. Sugar. Dili, dagan ang sugar na. Oh. Nailube. Nailubi. Gata gani, gata. Data. Makabusog gid siya. Siyempre, bugas na. Makabusog siya ba? Isa nakabuok. Worth it yan, 200. So, mo yung bestseller, te? Mo yung bestseller? Oh. 200 di makabuok. Nabutan siya 40 pesos ang isang. Ang doon. Sayang. Wapa yung mga anak ko. Wala, puros na ko niya na. Wow. Open na mo, 24 hours. 24 hours Monday to Sunday. Oh. So ano naman diri guys? Hindi siya located sa Payawan. Payawan ni, Payawan, Lanao del Norte. Kaya nakagawas na Misa del Sur. So ano naman guys? Ano yung mga delicacies?
Bye! Kung makalabay mo payawan, hapit mo sa store ni Ate Liza. Lami. Barato pag yun. Ate. Kani siya gawa ni Sari na asukal, gatas, itlog. Amo siya cookies. Royal, Ah, royal? na pero yan. Wow, kanim. Sumanim mo raman Kani siya. siya gawa po ni Sari na asukal, gatas, at saka kuan, royal. Parehas na sila. Dili Lahat lang na ni mabutaan og itlog kay mo burot-burot. Ito lang yun, no? Okay. Pila man eh? 100. So, kani 100. Pwede 100 sa 100 sad. Sige, kani murag kuan kito. Abi na kung maranay ni. Murag kung maranay yung color. Amik na siya kanang naibigatas. Ang flavor ni kay bugas asukal o gatas. Kani asa may islam Kani siya bugas o asukal. Prito gyapon. Prito biya. As in kamura tanan galuto. Oh. Wow. Sige kani. Isa ani. Agay. Isa ani. Ala ni. Na siya itlog. Fos kani. Isa ani. So 500 tanan. Oh. Ano yung ipalit? Kaya barato pero namin. Yeah, salamat eh. Salamat.